Mapriso si Papa, ma. Yak! Kaluod! Dili ka naku-feel nga mapriso akong amahan, no? Unya, kung makaibaw si Almer ani, ma, mupadayon ka siya pakasal na ko. O ngano dili man? O sa may labot mo sa ni Vincent? Ha? Basta, ma, dako kini kawawa na to. Dako kini skandalo. Angay mong basulo ng imong amahang rapist. Ang sa man makuyo ka naman sa presinto? Dili ko eh. Kauho ka, ana, no? O sige, mag-ilis ko. Mga to na mi. So, kung gagiday kayo ang party gabi Oh, bibi. O dito pa ka, lingaw jud kay ka. Daghang kay gwapong nga mga cast dito. Niapil sa hotel yun. O dito pa ka, usa ka sa mga kandos. wala ko'y time kay naabi ako'y shooting sa call center. Kung usap pa sa ito gusto makipagplastikan sa mga tao dito, uy, o sa iyang fiancé, di ako ganan sa iyang pamilya. Ay, uy, ay pagsulti ano, ha? Maugyo ka pa, nabanang ginani mong pamilya, ha? Bot mo. Basta ayaw itong usmang imong gisulti, ha? Dili tumain paminahon. Oh, maumang ka, ha? Okay. Oh, sige na Han, wala ka magkaka. Malate na ka. Sige, bye na. Mura na ito, gigilan ini, eh. Mamsi, igo lang ko nagpadayag sa akong gibati kay di ko uyo na ng bayhan tungod sa iyang maguwang na retarded. Wala kay choice. Siya gipili sa mong kuya. Na sige, paway na. Klase pabaya ka. Mamsi, usog ka kaayo ko. Ako pa ganito na mahaw. Wala ko lang sa tao, okay? Tuman Mamsi, sa nang storyahi ko, unsay nakita ko ninyo kahapon sa party. Ang tanan yun ha? Ay, sabang papa. Sabi kang igwapo dito. Gana rin igwapo mag-iigit ka. Awan na lang, Lola. Mga pwede, di na talong lakaw, Jinjin. Ayaw ka bala ka, Jinjin. Mahataga hustisya ang nidangat ni mo, anak. Dili lang yun unta, Perla. Dili lang yun unta. Kaya nga naman, Emma, naglaom pa ka nga matuis mo ang matuod? Ma, ang tanang posibilidad na akang Vincent. Maong imposibleng dili siya nagbuhat sa ingon nga to kang Jinjin. Imposible, ma! Dili nga, anak. Jinjin? Jinjin, ano ka man? Nangatod ka? Katol man, Jinjin. Katol? Asa diri? Bebe, wait, kinuo ko? Bulingon man ang imong blouse, anak! Ano ka rin may imong gisulob? Ma, mas maayos tingaling ilisan nato. Bulingon ang nasulob ni Jinjin. Dali, balik lang. Dali, anak, ha? Balik sa dali sa kwarto, ma. Dali, ma. O sa man di nakatulog ni Sulob, ha, Jinjin? Di na katol, Jinjin, mama. Mama, kakasinpil man ni. Sinina, mama, ganan man, Jinjin. Sinina, sinpil. Ah, tinuod? Buhat lang, Jinjin. O, angayan man sa kaanak. O, dali na, basta wala katol. Na. Mrs. Manuela? O sa resulta, Dok. Positive, Mrs. So, confirm na nahilaptan si Jinjin? Oo, kay may genital laceration man siya. Ug maay timailhan nga mahilangkan siya.
Thank you. Thank you kayo, Doc. Wa pagid ka mo taga? Kana, muna naghatag o panuway sa mong utok. Pero, mo yung gihapon ka? Hindi ko lang pumalimot sa pagkitabo. Mauna na, gihasol na kasi mong konsensya. Kasi di unsa na kong puga ang akong utok. Wala ko minumduman. Di ko minumdum nga akong gipalamas-tamasan si Jinjin. Da, mauna, naamang kay pinalabi. Tanawa, ang imong pinangga mo, imong giilamoy. Sige, paglumos anong bino, tanaw tag, makasulbad na sa mong problema. Huwag mo ko na ko nga inusinti ko na nitabuan. Kapag inusinti yung ako, unsa kahapon nahilaptan ko si Jinjin. Di yung tingali na ko o kasayrong ako kaugalingon. Diyos ko. God, ano imo manggitugot nga may tabo ni? Ano nahitabo mong kinig ka, Jinjin? Uy, cellphone man ni Elmer? Ano nabili man ni? Hello? Pwede kang Elmer? Oh, tita, ikaw din eh? Oh, Shinper? Yes, tita. Huwag ba di kalarga sa Elmer? Dini na ra. Alisin ko medyo man ang flight. Kaya to na mo. So, naibili niyang phone. Ang iha? Huwag ko ba ako nabilin ba ni o gituyo ba niya pag Nga naman. Usaon man ako pag-contact niya. Paghuwat lang iha. Mo text ra to siya or manawag. I'm sure naka-memorize din siya sa imong number. Nga nuwa man niya daday ang phone. Iya naman tingay ning nalimtan o gituyo ba ka niya pagbilin. May pag magpa-roaming siya, tita. Rad, dili. Mahal ang bayad sa text. Sigurado gyud kung iyan ang buhaton. Unsa man daytay tuyo ni Elmer? Wala ra, tita, oy. Nagsusi lang ko kung nakalarga na ba si Elmer. Tuan naman di ay. Sige, tita. Bye. Dili ko sila ang sultian. Tingalig dili madayon ang among kasal ni Elmer. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa